Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlog, and this is your friend Lou Amor. Nasayod ba kamo nga kung magkadaghan ang atong edad, magkadaghan usab ang atong bation? Well, kung wala kang masayod, ako mong pahibaluon nga tinuod ka na. Magkadaghan ang edad, magkadaghan usab ang atong bation. Una ni ana, gawas ni anang atong mga natural na nga mga padulngan dayon kung magkaedad na kita. Daghan pa gyud nga mga minor ba or mga ginagmay nga atong bati-bation nga wala na to batia mga 30 years ago, no? I-compare na tong atong picture mga 30 years ago, 20 years ago karon, layo kay diferensya, no? Lahi ra gyud kaayo. So, ingon ani ni, I was born daana incomplete ang akong of course mata. And then, nagkaedad, misuffer na sad kong tinnitus, kanang ugong sa dalunggan. O, naapoy ako, anak. Walay undang-undang, 24/7, naaragid siya kanunay, no? Lain na siya nga, gibati-bati na to, sa nagkadaghan ang akong edad. And then, naana po ng equilibrium. Apiki ng akong equilibrium, munang dali ma bikil, no? Kana bang, dali mag-vertigo. Pero, salamat sa Ginoo, wala na ko anang vertigo karon, gawas lang og magutman ko, no? And then of course kanang kabuhi naara gyud kana nako, so dili ko magpabusog, di pud magpagutom, no? And then lain pa kung magkaedad na kita, ang atong bones magka-weakened, no? Ang calcium kinahanglan nga i-maintain nato na aron dili maapektuhan ang ato ang bones, no? So lain pa ang atong mata. Kanang atong mata, akong nabantayan sa akong experience, puro lang ko ako ani, mas makaistorya magugo kung ako ang experience, no? Mo-upload kung mudaghan ang akong acid or kanang kabuhion ganiko, mag-upload ang akong mata. So as a result, magpula, mag-dry. So ako na sang bubuan dayon og eye drop, kana ditang rehydrating eye drop aron mawala ang kapula ug ang ka-upload niini. So mao gina siya, no? Og mosunod ko aircon room or sakyanan or anak ko sa mga malls, mag-dry ang akong mata, magpula. Kung maigo po og electric fan, mag-dry ang akong mata, magpula. So ingon ana nga akong gibati karon nga nagkadaghan ang akong edad. So ingon ana, no, nya kung makakaon kog kontra mo arat ang akong tutunlan. So another sign nga midaghan ang akong edad. Gani daghan mga batan-on nga mo daghan na pud pang bati-bati, no? Sa akong panahon mga 30 years ago wala koy gibati-bati except during sa akong monthly menstruation nga mag-throw up ko, malipong dysmenorrhea, no? Pero sa dihan kasi sige na ko inom og tubig, intake na ko sa water, nagdaghan na pud na nawala na pud siya, no? So ang ato karon unsaon pag-maintain nga ang atong lawas dili kaayo mobati niya ng mga sakit-sakit. Well, first and foremost, eat nutritious food, no? Leafy green and yellow vegetables, kanang plant-based protein, mga kanang gatas, kanang fruits, mga nutritious fruits, avocado, banana, apple, uban pa diha, no? So mao kana atong angay nga buhaton aron mo menos pud gamay. Mingon din kita nga ang avocado taas og cholesterol. No, it's the good cholesterol ang naa sa avocado, no? Dayon avoid lang ta ng mga alcohol, kanang mga uban pa nga mga junk food, kanang mga canned goods, dili na siya maayo because taas kaayo ang mga sodium nitrate ana ug uban unsa pa na ilang butang-butang diha, so makadaot sad na, makakos po na siya og kanang acid indigestion, ang mga acid reflux ang ato mga kabuhi, no? So ingon ana na. And then nakato akong giingon nga unsaon pag-maintain mga healthy foods, sunlight, no? Exercise, magkuyog gina siya. Healthy foods, sunlight, exercise, prayer, kana gyud magkuan gina siya. And then socializing is very important aron dili ta maigo niya ng stress, depression, worriness, kanang anger, bitter, mga get involved
ug doon na tay mga activity sa church kanang membro ta diha or doon na tay kalingawan makatabang kaayo na no aron dili kay ta hinumdum sa atong mga nagkadaghan nga mga balatian kung magkadaghan ang atong edad no. So inana lamang ang mga tips nga atong paghimuon sa atong as long as we live mag-expect gid ta nga nanay mga enlargement of the heart, nanay mga hypertension, diabetes, nanay mga kidney problems, nanay liver malfunctioning tungod po na sa atong kadanghag. Tungod sa atong kadanghag no. Sa kidney sa kung salay kanon dayon dili mo inom og water kay lukod ang water but sa musugot ang sa dili our kidneys need water. Water. Di nato ulaton nga ang kidney maoy mo gama og kaugalingon niyang tubig because taxing kay na sa kidney nga maoy mo produce og tubig. Muna nga magyelo na nang atong ihi no. So kanang mga soft drinks dili gyud ganahan ang kidney ana kanang mga asgad, mga tamis di ko na siya ganahan ana no. Katamtaman lang and everything will be put under control. Self-control is the key also, no? So, muna, magkadako ang atong edad, magkadaghan ang atong edad, magkadaghan usab ang atong bation, magkadako, magkataas ang atong edad, magkataas usab ang atong bation. Unya ang atong maintenance sa imbis sa una vitamin C ra itong i-maintain karon mag-maintain na para high blood, mag-maintain na para diabetes, mag-maintain na para enlargement of the heart, mag-maintain na unsay ngalan ana no. So aton lang daw aton aron dili ta ma-stress no. Acceptance is the key, self-control is the key, prayer is the key, and then move. Keep moving. Dili may na magsinirag lingkod, magatubang sa TV, tanaw ng mga Netflix or mag-YouTubing or may Facebooking. O, dili may na, move. So, walang kini ang atong sharing karon. O, thank you so much sa padayon nga nag-subscribe. And please like, no? Please like. So, medyo naka-build na ko og community of my own. Salamat kaayo sa YouTube for helping me out to have my own community here in YouTube. So, thank you so much. I know that one of these days, inyo na kong tagaan og community tab. So, salamat kaayo. I hope everybody is happy and healthy. And have a good and godly day. And please remember, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Live by faith, not by sight. For without faith, we cannot please Him. So, bye for now. This is your Nana, your Tita, your Ate Lou, signing off. Please remember, love yun muna ko. Mga palangga, no? So, any question nga inyong gusto nga atong tubagon, write it down at the comment section. So, this is me signing off. Hangtod sa sunod natong vlog. The title of this vlog is Magkadaghan ang edad, magkadaghan usab ang balatian. Thank you for watching.